Ang mag-share sa pulong sa Dios karong kagabion mga igsoon, usa siya ka banggitan, usa ka amahan. Siya ang nag-coordinate sa ato ang mga daughter churches tibuok Zamboanga del Sur, maabot pa sa Lanao, sa bisan asa nga province mga igsoon. So, walay lain nga magdala sa pulong sa Dios, the man of God. Let's welcome Pastor Manuel Sudyang. Mora na naman tag na sa langit, anay. Hallelujah. Unsa ka kanindot unya dito sa langit. Nindot na manggani diri. Hallelujah. Hallelujah. Ang tanan mo ingog, hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Mahayong gabi natong tanan. Taga-taas, mayong gabi. Mas duol mo sa langit, kay namo diri sa ubos. Hallelujah. Mayong gabi ninyo diha. Mayong gabi ninyo diha. Nadugay-dugay ko kay gikan pa kos bukid. Hallelujah. Kulbaan man tamo tanaw ninyo, daghan man di kayo mo. Hallelujah, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Niataning takna sa kagabion para mudugang ta sa mas lalom pangapaagi nga mailhan nato si Ginoong Hesus. Sa dihang mo-introduce ta og tao pareha sa gihimo ni Pastor Juan, ang uban mo introduce is hisgutan pagyud ang daghan kayong acceptment sa maong magwawali. Pero ning takna sa kagabion, ang akong ipila-ila, mao ang tanang tinubdan sa atong acceptment. Amen? Ang tanang gitinguha sa tao, ang tanang gipangandoy sa tao, ang tanan nagidamgo sa tao, naa lamang diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ug nining takna sa kagabion, nagaingon diha sa libro sa Buhat Kapitulo 9. Ingon sa Buhat Kapitulo 9, sabtang si Apostol Paul, padulong siya sa usa ka dapit aron aristuhon ang mga tao nga misunod kang Ginoong Hesus sama nimo ug nako. Adtong panahon na nangayo siya permiso aron aristuhon ang tanang mga tao nga misunod kang Ginoong Hesukristo. Ug samtang nagbiyahe siya, takulahaw may kahayag nga naigo sa iya. Ug matod pa sa Biblia, natumba siya. Nabuta. Ug sa dihang nakadungog siya tingog, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Niingon dayon si Paul, kinsa man ka Ginoo? Sa sulti sa atong Ginoo, si Jesus kaning imong gilutos. Hallelujah. Dili ikapangulipas. Sa wala pa ta makadungog sa pulong sa Ginoo, gagahisgutan na kining pangalan nga Jesus.
nakapangutana siguro ta, kinsa man si Jesus. Og nakapangutana kaniana igsoon, dili lang ikaw, hasta ko, kanhe nakapangutana. Sa dihang mi-escort kog missionary, diha sa Ubal, isugat na mo sa airport. Upat ka adlaw ming kuyog-kuyog. Nagapaminaw ko sa wali sa maong mga foreigner o gihubad sa Binisaya sa mga pastor nga adtong panahon na. Then giwali sa Jesus. Gisgutan si Jesus. Siyempre, unang pagkadungog nako. Paghuman sa maong wali, nanggawas mi dito sa Ubal, nag-abot mi sa usa ka pastor nga kailan ako. Engko pastor, kinsa man tong gisgutan sa magwawali nga si Jesus, nga mianhi kuno, unya mubalik na pod. Ako at tinarong, ako kinasing-kasing akong pangutana, tungod sa tinuoray, wala ko'y kasayuran. Ug mitubag siya nako, siya ang Dios nga nagpakatao, misulod sa tawhanong lawas, nanudlo kung unsa ang gingharian sa Dios. Pag edad niya 30, nagsugod siya panglakaw sa kabarangayan sa nasod sa Israel. Aron sultihan ang mga tao. Hapit na maghari ang Diyos. Ingon siya, mauna siya ang Diyos na nagpakatao. Gilansang sa cross. Namatay. Tulo ka adlaw. Mitindog siya balik. Kuoy, pagkagamhanan di anak nga Diyos. So, sukad ato, nagka-interest ko na makabaton o Bible study sa balay. Kay gusto pa ko makakaton kung kinsa sa Jesus. So, ang unang pastor nga miadto dito aron mag-Bible study, adlaw to nga Domingo, kung wa ko masayop, o Sabado. Diha sa among balay, diha sa gatas. Pagkakita na ko sa sakinan, na imarka sa jeep, to God be the glory. Kukini, sa walay duha-duha, mao na ning pastor siguro mong Bible study. Unya, wa man ako masultihi akong asawa. Dito pa na ako gisultihan, akong gikuhit, gahigda-higda. Uy, nadi ay mga pastor. Nakaingon man itong Bible study. Basin mauna na sila. Unang nanaog akong igsoon nga kanang pastora pod sa Dituray karon. Ingon din siya, relihiyo na po na. In taon, niuli si Pastor Alita nga wala maka-Bible study. Hallelujah. Pero wala mo undang o gampo si Pastora. Taas kayo kong respeto anang igsoona. Kung mo saludo man kong Colonel General, mas hugot akong saludar sa imo. Hallelujah. Dalaygon ang Diyos og nining kagabhion. Si Paul, sa dihang nangutana siya, gisultian siya, og mituo siya, og misalig siya, ang hinungdan, igsoon, nga si Paul, nakaila, tinuuray kang Ginoong Jesus.
O nining kagabion, samtang gibasa na ko ang Bible, imong masabtan, Isaiah 7:14, Jesus is a prophesied Savior. Sa dihang nakasala, ang tao sa tibuok kalibutan, gumikan kang Adan nga napakyas, ug si iba, gisaad na si Jesus. Mataw, dunay mga anak, nga wala gihilabtan og lalaki, magmabdos, og mga anak og lalaki, pagkanganlan sa Emmanuel. Buot pasabot ang Dios, mipuyo uban ka nato. Naba sa inyong balay ang Dios? Naba sa imong personal nga kasing-kasing ang Dios? Mao na'y katumanan. He is the prophesied Savior. Og the book of Matthew, He is the crucified Savior. Og sa sunod pagayod nga mga bersikulo, He is the risen Savior. Siya ang nabanhaw or gibanhaw nga manluluwas. Ug mao ni atong katunan karon. Hallelujah. Mao na atong katunan ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tibuok kalibutan in the month of April nagselebrar sa kamatayon ni Ginoong Hesus, sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. But ikaw o ako, nagipuy-an sa Espiritu sa Dios. Dili lamang ta maghandom nga tinuig, kundili sa matag minuto sa atong kinabuhi, angay na tong handomon, nga dunay namatay nga Dios nabanhaw tungod og alang kanimo og kanako. Hallelujah. Ato siyang palakpakan ng igsoon. Thank you, Jesus. So, sa libro sa Marcos, ingon, nagibanhaw nga atong manluluwas. Marcos Kapitulo 16. Nag-ingon diri, sa paglabay sa adlawng igpapahulay, si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug si Salome, namalit og mga pahumot aron idihog sa lawas na Jesus. Ug sayo kayo sa Domingo sa buntag, sa misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. Sa ilang pagtanaw, sa ilang pagpanglakaw, nag-ingnanay sila. Kinsa may atong paligiron sa bato, aron pag-abli sa lubnganan. Dako kayo kining batoha. Unya sa pagtanaw nila, ilang nakita nga naligid na ang bato, nagitabon sa lubnganan. Og sa pagkasulod nila sa lubnganan, nakita nila dito ang usa ka batan-ong lalaki. Naglingkod siya sa tuo sa daplin og nagsulob sa puting sapot nga taas. Og nangalisang sila. Apan mingon siya kanila, ayaw kamo kabalaka, ayaw kamo kahadlok. Nangita kamo kang Jesus nga taga Nazaret, ang gilansang sa cross. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya. Nabanhaw siya
tanawa ang ilang gibutangan kaniya. Lakaw hinuon kamo, ug suginli ang iyang mga tinun-an. Lakip si Pedro, na sa Jesus nag-una kaninyo sa Galilea. Dito inyo siyang makita sumala sa iyang gisulti kaninyo. Gamhanan og mahigugmaon namo nga Dios. Salamat Ginoo ning takna sa kagabhion. Moya akong pag-ampo o Dios. Ablihi pagdugang among espirituhanong dalunggan kasing-kasing ug mga mata. Aron o Dios masabtan panamugdugang. Aron o Dios ang imong mga pulong Ginoo among masabtan sa yano nga paagi. Aron samtang naghulat kami sa imong mahimayaong pagbalik, mahimo kininamong gabayan ug makinabuhi namo ang imong kabubuton. Ni Lord, wala ko kabalo kung pila mi kabuo. Pero ang tanang kasing-kasing dayag kinidiha kanimo Ginoo. Lord, salamat sa imong paggamit kanako nintak na sa kagabhion. Ingon nga taytayan sa imong panalangin sa matag usa kanamo. Usa lamang ako Ginoo nga imong panudlanan. Salamat ang dungog ug himaya kanimo lamang sa tanan nimong buhaton nintak na sa kagabhion. In Jesus' name. Amen o amen. Igsoon, mahinungdanon kaayo. Mahinungdanon kayo ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa history, sa sugilanon, sa pagkinabuhi nga Kristohanon, importante kayo ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus. Gani giprobe sa sinulat ni Paul sa daga Korinto nga nagingon. 1 Corinthians chapter 15. Hallelujah. 1 Corinto Kapitulo 15. Naghisgot sa kapagbanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Nagingon si Paul, ug kun wala, ug versikulo 17 mga igsoon, ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. So si Paul nagsulti sa matag usa kanato. Ginamit siya sa balaang espiritu. Aron ikaw ug ako suginlan ning dakna sa kagabhion. Nga kun wala mabanhaw si Paul, si Ginoong Hesus, igsoon makasasala gihapon kita. Pansalamat sa Dios. Mga nagingon, og kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo og makasasala gihapon kamo. Nagpasabot kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kun ang atong paglaom kang Kristo kutob lamang ni ining kinabuhia, kita ang labing makaluluoy nga mga tao. Hallelujah. Mauna ang resulta di ay unta kung wala mabanhaw gikan sa lubnganan si Ginoong Hesukristo. Samtang nagasimba ta ganina, giawit ang maong awit. Great are you, Lord. Hallelujah. Daghang gituhuan sa mga tao. Daghang gisaligan sa mga relihiyon nga mga tao nga nangamatay hangtod karon tuwa pa sa lubnganan. Pero dalaygon ang Dios
imong Ginoo, akong Ginoo, si Ginoong Hesukristo. Nag-ingon, ug dugang si Apostol Paul, diha sa versikulo 20. Apan ang tinuod, mao nga, gibanhaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga ang kamatayon miabot pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo Jesus. Hallelujah. Kung mo'y tag kinsay swerte, paingon ko nimo, pinakaswerte ta nga nahimo na tong Ginoo si Ginoong Hesukristo. Swerte kayo imong pamilya. Swerte kayo imong mga paryente. Tungod kay dili na kapugngan ang imong nasinati diha kang Ginoong Hesukristo. Dili ikalimod nga imo usab silang suginlan. Kay kung gihigugma man nato atong mga paryente, kung gihigugma man nato atong pamilya, dapat lang may balo kung kinsa sa Jesus. Hallelujah. Ug dili sulagma siguro ikaw lang anauna. Siguro ginalutos pagkakaron tungod kay misunod ka, tungod kay miapil kag retreat, tungod kay misulod kag cell group, tungod kay nagbitbit na kag Biblia. Siguro ginalutos ka. Siguro imo mismong ginikanan nga gustong dumilian ka sa pag-apil sa cell group o sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Apan, maingon ko nimo, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Padayon, kay sinugdanan rana, naa sa unahan, ang tinuod nga kalipay, nga dili pwede bayran og salapi. Amen? Hallelujah. Gibanhaw si Jesus Christ. Gibanhaw si Ginoong Jesus. He is risen from the dead. Ug mao nang sa Roma Kapitulo 10. Roma Kapitulo 10. Dugang benepisyo nga atong masabtan gisulti diri sa pulong sa Ginoo. Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Hallelujah. Ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Grasya sa Dios pinaagi sa pagtuo. Apan kung dili kinasingkasing sa imong kinasuluran nga motuo ka nga sa Jesus mao ang Ginoo o gibanhaw siya gikan sa pangapatay, moingon ko nimo, taphaw pa ng maong kaluwasan nga imong gisugid. Apan kung gikan sa atong kinasuluran, the abundance of your heart is the mouth you speak. Kung unsa ang nagadilaab sa imong kinasuluran, mao ka nang mugawas diha sa imong baba. Mao na nag-ingon siya, kung isugid mo nga sa Jesus mao ang Ginoo. Ug sa kinasingkasing sa imong kinasuluran mutuo ka nga siya gibanhaw sa mga patay, luwas ka igsoon. Amen. Og kay luwas man siya, og kay banhaw man siya, ikaw ug ako mo hinungdan milingkod ka diha kay mituo ka ug sa imong sulod nagagikan nga siya gibanhaw gikan sa mga patay. Dapat kang mopalakpak sa Dios kay luwas kitang tanan. Glory to Jesus. Hallelujah.
Glory to Jesus. And then, importante di ay ang maong pagkabanhaw. Tungod kay kung wala mabanhaw si Ginoong Hesus. Matod pa ni Paul sa ilalom sa unahan sa Kapitulo 15 sa libro sa 1 Corinto. Ingon siya, kung wala siya mabanhaw, may pamangaon na lang ta karon, maghubog-hubog ta karon kay ugma mga matay ra gyapon ta. Hallelujah. But tungod kay nabanhaw siya, kibuntog niya ang kamatayon. Igsoon, niingon si Paul, kay buhi siya, buhi usab kita. Hallelujah. Amen. Amen, mga igsoon. Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Og tungod kay gibanhaw man si Ginoong Hesus, gisgutan diya nga siya ang unang gibanhaw. Abi nimo, gitagaan po siya authority nga mobanhaw sa gusto niyang banhawon. Hallelujah. Imong mabasa sa John chapter 5, mga igsoon, John chapter 5, niingon si Ginoong Hesus, ang uluhan niya, ang gahom ni Ginoong Hesukristo. Niingon siya, ingon nga ang amahan, banhawon niya ang mga batay o tagaag kinabuhi. Iya usab gitugutan nga ang iyang anak, iyang pagabanhawon kung kinsay gusto niyang banhawon. Hallelujah. So, nabanhaw siya o gitagaan po siya authority mubanhaw sa mga tao nga nagsunod sa iya igsoon. Hallelujah. Wala mo ingon ko nimo. Matod pa sa worship leader ganina akong nadunggan. Ang atong paglaom naa kang Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Ang imong paglaom dili anang paglaom diha nga 1 ug 2. Hallelujah. Ang atong paglaom naa kang Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Ingon nga ang amahan iyang pagabanhawon og tagaag kinabuhi ang mga tao. Gitugutan usab niya ang anak mahimong banhawon niya ang gusto niyang banhawon. So wala tay problema. Ang mga tao gusto magigsuod ni Presidente Duterte. Kaya aron mahimo silang lakas o unsa ilang pangayoon. But ikaw o ako, Kristohanon, dapat magpalakas ta kang Ginoong Hesukristo. Kaya ang ma-provide niya, dili ma-provide ni Presidente Duterte. Ang kalibutan karon nagkaguliyang. Mao nang gitabunan na imong ilong basta imong baba. Aron di na ka magtabi-tabi. Hallelujah. Nagproblema sa gitawag na pandemic. Pero ang Kristohanon, tinuod nga Kristohanon, dili kaangay mabalaka. Nakadungog ko nga gi-COVID ang akong suod nga higala. Pero ang problema niingon ko, kaya dili siya motuog Dios. Akong ginasangyawan sa pulong sa Ginoo, kaniadto, moingon dahil siya, bago pa kong nakabig, amigo man kayo mi. Siya ning, walay Dios. Una-una, rana nimo. Ingko dili ka na ko mapugos. Pero akong katungod, muampo ko para nimo. Aron masayran nimo, mas sinati nimo ang akong nasinati. O karon nakadungog ko, gi-COVID daw. Hallelujah. Igsoon, great is our Lord.
dili ta angay malisang. Padayon lang. Padayon sa imuhang tahas diha sa atong buhi nga Dios. Tungod kay kasaligan ang atong Ginoong Hesukristo. Og tungod kay gitagaan siya katungod nga mobanhaw sa mga tao nga gusto niyang banhawon. Gitagaan ta niyang example. Gitagaan ta niyang ehemplo. Aron ikaw ug ako magapadayon pagsalig ngadto kaniya. Kinsa may ehemplo niya. Doon na siya higala. Duha ka babae ug isa ka lalaki. Magsuon. Gibalitaan siya nga nagsakit si Lazaro. Ug na-delayed siya mga pila ka adlaw. Gipahibalo siya ni Marta ug ni Maria nga ang imong higala nasakit. Naingon si Ginoong Hesus sa iyang mga tinunan. Mas maayo ra sang wala ta dito para ninyo. Ina niya ito yung mga tinunan. Insya wala siya, dili siya mamatay. Kanang panghitabo para lamang mahatagag himaya ang Dios ug matagag himaya ang anak sa Dios, ang anak sa tao. Hallelujah. Ug tuod man sa dihang miabot ang panahon bisan na delayed miadto siya. Di ay patay na si Lazaro. Gani kung imong basahon si Maria Magdalena nga suod niya kaayo nga higala. Si Maria human siya madeliverance sa 7 ka yawa nga naa sa iyang sulod. Gitagaan niya og dako kaayo pagtagad ang maong kagawasan nga iyang naangkon. Tungod kay diha sa Luke chapter 10, sa dihang mibisita si Ginoong Hesus sa ila. Sa dihang mibisita si Ginoong Hesus, si Marta nagkapuliki. Kung gabi man to panihapon, kung adlaw man to siguro pamahaw o paniod to. Pero si Maria, na nakagawas, nakabaton o kagawasan, milingkod sa tiilan ni Ginoong Hesus o naminaw sa mapagpanudlo ni Ginoong Hesus. Buot pasabot, samtang nag-cell group si Ginoong Hesus, attentive kayo siyang naminaw. Sa dihang may duaw si Ginoong Hesus. Abi nimo igsoon, dito sa atong balay, kanunay muduaw si Ginoong Hesus. Gani nagpuyo siya sa atong balay. Kutob sa naay Biblia, naa ang pulong sa Dios. Buot pasabot kung imong basahon ang pulong sa Dios, samara, nagapaminaw, ug cut-on sa pagpanudlo sa atong Ginoo. Hallelujah. Salamat kay dili ka parehas ni Marta. Dili ko parehas ni Marta. Nga nagkapuliki o niya gisapot na. Kundi na to pagtagad ang pulong sa Dios. Hayan, dali ratang saputon. Para dili ta saputon, atong i-entertain si Ginoong Hesukristo kanunay. Amen. Hallelujah. Ug padayon ta sa ehemplo nga iyang gihimo. Pag-abot
ni Ginoong Hesus dito sa ilahang Maria, mga pila ka kilometro. Misugat si Marta nagingon. Dinhi pa lang ka Ginoo, dili unta mamatay ang among igsoon. Isa pero noon nakahibalo ko nga usay imong pangayoon sa Dios. Iyang igahatag kanimo. Ingon na yun si Ginoong Hesus, mabanhaw ang imong igsoon. Isa kay baluko nga mabanhaw sa katapusang mga adlaw. But girepeter ni Ginoong Hesus, ako ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw. Tungod kay may nabanhaw sa igsoon, doon na siya authority nga karon gihatag po samahan para sa iya. Ug samtang si Maria miadto, tungod kay gihunghungan siya ni Marta, naa ang magtutudlo, nangita nimo. Kung imong tanawon, medyo ulahi si Maria. Siguro huna-huna niya, medyo nag-ampo ko niya, wala ka mo tubag dayon, wala ka mo abot, mo hinungdan na matay akong igsoon. Ato na lang inon siguro ni aksyog panlood. Pero tinuod, wala siya musugat dayon. Pero sa dihang isultihan siya, migawas siya, gadalagan siya, ug sa dihang miabot siya sa atubangan ni Ginoong Hesus, miluhod siya atubangan ni Ginoong Hesus. Hinimbahon nga Kristohanon. Igsoon, kung hinimbahon ka nga Kristohanon, dili ka basta-basta mapukan sa mga pagsulay nga moabot sa imong kinabuhi. Worshipper. Hallelujah. Og sa dihang natandog siya, igsoon, gisinggitan niya siya Lazaro. Lazaro, gawas. Og migawas sa lubnganan. Buot pasabot. Gitagaantag ihemplo, gisulat sa Biblia, aron mahibalo kitang tanan, igsoon nga si Jesus, dunay gahom pagbanhaw sa iyang mga sumusunod, kung unsa man ang mahitabo ni ining kalibutana. Hallelujah. Amen. Unsa nang orasa, pastora? Hallelujah. Ang uban ani wa pay panihapon. And then, buot pasabot, gitagaan tag ihemplo. Aron makaingon ta nga angayan gyud sa ligan si Ginoong Hesus. Ingna imong tapad, wala ka masayop sa imong pagpili. Sa sulti niya, mao jud. Hallelujah. Amen. Palakpak para sa Diyos. Sa katapusan, tapuso na lang nako. Tapuso na lang ako, kaya ako kay balulo. Tabo naman yung baba, basi gamukot mo. Hallelujah. So, igsoon ang pulong nga race. Race. Ambot, o pwede ba ibutang diri? Race. R-A-I-S-E-D. Wala. R-A-I-S-E-D. Past tense. With E-D sa tumoy. May abot sa kung kasing-kasing abutangan ko ni og acronym. Hallelujah. Letter R. Letter R sa pulong nga race. Sa Binisaya, gibanhaw. Ang meaning, reappeared in power. Reappeared. Mipakita pag-usab, puno sa gahom.
Hallelujah. Ang bersikulo makaplagan nimo sa libro sa Pinadayag, Kapitulo 1, versikulo 18. Niingon si Ginoong Hesus, ako ang buhi, namatay ako, og tanawa karon buhi ako, ug wala na'y gahom kanako ang kamatayon. Nasa ilalom sa akong mga kamot, ang kamatayon ug ang Hades. Mipakita siya nga puno sa gahom. Ilalom sa iyang kamot. Ilalom sa iyang pagbulutan. Kontrolado niya ang kamatayon. Hallelujah. Bisan pa kapila kubiron ang tao, kung dili pa itugot ni Ginoong Hesus nga mamatay, dili siya mamatay. Hallelujah. Atong palakpakan ang Diyos. Thank you, Jesus. Nasa iyang gahom ang kamatayon ug ang Hades. Reappeared in power. Hallelujah. Amen ba kay igsoon? Hallelujah. Ang letter A, Alpha, letter A, alive from death. Hallelujah. Buhi gikan sa mga patay. Marcos, libro sa Marcos. Ningon anghel, gibanhaw siya. Og sa versikulo 6, ay 5 di ay. Og sa pagsulod nila sa lubngan na nakita nila dito ang usa ka batan-ong lalaki naglingkod siya sa tuos sa daplin og nagsulob og puting sapot nga taas. Og nangalisang sila. Apan mingon siya, ayaw kamo kahadlok. Nangita kamo kang Jesus nga Nazaret, nga taga Nazaret, ang gilansang sa cross. Wala siya dinhi, nabanhaw siya. Hallelujah. Versikulo 6 di ay. He is risen from the dead. Sa sunod nga letra, sa race, letter I. Ang meaning sa letter I, intense victory. Intense victory. Sa Binisaya, dako nga kadaugan. Amen? Ang maong pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, dako nga kadaugan para nimo o para nako. Og sa tanan niyang mga sumusunod. Og sa umaabot pa niyang mga sumusunod. Intense victory. Hallelujah. Ang versikulo, Kapitulo 15 sa libro sa 1 Korinto. Versikulo 54 ngadto sa 57. 1 Corinthians 54 ngadto sa 57. Busa kung kining lawas masuloban na sa pagkadili manunot madunot. O kung kining lawas nga mamatay masuloban na sa pagkadili mamatay. Matuma na ang kasulatan nga nag-ingon. Gilaglag sa dayon ang kamatayon, diha sa hingpit nga kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon, nagagikan sa sala. O ang gahom sa sala, nagagikan sa balaod. Apan, versikulo 57, salamat sa Dios nga naghatag kanato kadaugan
pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah! Woo! It is a great victory because our God is a great God. Manang ang awit kanina nagingon, great are you, Lord. Gamhanan ba imong Dios? Amen. Sunod nga litra sa pulong nga race. Siyempre, letter S. Ang meaning sa is, salvation is available in Him. Tungod kay nabanhaw na ang atong Ginoong Hesukristo. Karon, nag-ingon siya sa 2 Corinthians chapter 6 verse 2 nag-ingon, now is the day of salvation. Amen? Karon, ang adlaw sa kaluwasan, dili ugma. Sa dihang ng kadungog, matod pa niya diha sa iyang pulong. Sa dihang makadungog kamo sa tingog sa Dios, ayaw patigaha imong kasing-kasing. Because now is the day of salvation. Suginli ang imong mga parinti. Nabanhaw ang atong Ginoo. O available diya sa iya. Kutob sa madoon. Nagdupa siya. And I will give you rest. Ngaray ka mong gikapuyan, kay tagaan ko ka mong pahulay. Gadupa siya. Nagapanawag. Nagapanawag sa mga tao nga nahimong busy sa kalibutan. Nagapanawag sa mga tao nga wala makahatag og panahon kay wala pod matudloy. Hallelujah. Salamat ikaw na anak kadiha galingkod. Kay dunay nangisog nga bisan giinsulto nimo. Musangyaw gyud nga si Jesus mao ang Ginoo. Amen. Salvation is available in Him. Diha kang Ginoong Hesukristo ang kaluwasan, ang iyang ngalan kinahanglan igasangyaw para sa paghinulsol o kapasayloan sa sala. Salamat, nagkugi ka. Karon dunay mga pastor, amot na abadris Pastor Roger, wala siguro. Tulunay sila ka mga pastor sa Daughter Church. Masigi na lang baktas-baktas sa kabukiran para ang mga tao sa kabukiran makaila kang Ginoong Hesukristo. Tungod kay nahibalo sila ang kaluwasan available sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat sa imong pagkugi na imong gimitar katong nanindog ganina. Nagingon ang Biblia, isa ka tao muduol sa Dios ug maghinulsol. Mutingog ang tanang tulunggon dito sa langit. Tanan. Karon gani nga naminaw ta sa pagsimba, pipila lang ning tulunggon diri. Nindot naman gani kayo paminawon unsa pa kaha dito. Sunod. Kay basig nagmugot na mo. Hallelujah. Sunod. Letter E. Inggahi. Everybody must know it. Ang tanang tao kinahanglan makahibalo nga sa Jesus nabanhaw. Amen. Tanang tao, imong parinti, imong pamilya, imong tanan ng mga tao sa tibuok kalibutan. Matthew 28:18-20. Ningon si Ginoong Hesus, ang gahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako.
Busa panglakaw kamo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Himua sila nga akong mga tinun-an. Tudlo is sila pagtuman sa akong gitudlo kaninyo. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. O hinumdumi, magauban ako hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Kinahanglan ang tanang tao makahibalo nga nabanhaw si Ginoong Hesus. O diha kang Ginoong Hesus. Dunay kadaugan, dunay kaluwasan, tanan nga imong gikinahanglan naa sa iyaha. Hallelujah. Katapusan. Unsa nga litra? Salamat na minaw demo. Hallelujah. Letter D sa pulong Ares. Death is defeated. Ang kamatayon gipildi na ni Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang kamatayon, ang lubnganan, wala makapugong niya, nabanhaw siya. Nagingon ang Biblia, kinahanglan mabanhaw siya, aron himuuntang matarong. Hallelujah. Amen. Ang bersikulo na sa maurag yapon. 1 Corinthians chapter 15 verse 54 to 57. Dayon ikaduha nga verse. Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 18. Na nag-ingon siya, ako ang buhi, namatay ako, o karon tanawa buhi ako, o ang kamatayon wala na igahom kanako, o naa sa akong kamot ang yawi sa kamatayon o sa Hades. Hallelujah. Moto ang pulong na res. Amen. Siguro na kay gikinahanglan. Pero sultihan ta ka. Before na ko ihatag ni pastora. Samtang nagalingkod ka diha igsoon. Tungod kay nabanhaw atong Ginoo. Siguro nakadungog ka sa dugang pa nga kung kinsa si Jesus. Tungod kay nabanhaw siya. Na siya kanining tagna sa kagabion. Duha o tulo nga nagahisgot sa iyang ngalan, anaa siya sa taliwala. Ug samtang nagapiyong ka sa imong mata, ning takna sa kagabion. Gusto lang ko nga musulti nimo. Kay nabanhaw man si Ginoong Hesus. Naa siya. Ug nag-ingon siya nimo ning takna sa kagabion. I am the bread of life. Siya ang tinapay sa kinabuhi. Ikaduha, I am the light of the world. Siya ang suga sa kalibutan. Ikatulo, I am the door or gate. Na ay mga bersikulo ani. Ikaupat, I am the good shepherd. Kung naghuna-una ka ng kinahanglan ka maayo magbalantay, ningon si Jesus, I am the good shepherd. And ikalima, I am the resurrection and the life. John chapter 11 verse 25. Ikaunom, I am the way, the truth, and the life.
So wala kay gikinahanglan nga wala diha kaniya. Tungod kay nabanhaw siya igsoon. Ikapito, I am the true vine and you are the branches. You are the branch. And the last, ikawalo, Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 13. I am the beginning and the end. Ako ang una o ang katapusan. Niingon si Ginoong Hesus. Nag-ingon siya sa ato, nintak na sa kagabi. Daghang salamat ug mayong gabi sa tanan. And salamat kayo, Pastor. Si Pastor Manuel, mauni siya ang alang sa wala may balo. Muni ang kauban ako sa pagsugod sa ministeryo sa Happy Church dito sa Old Church. Pero gitawag siya sa kabukiran. So siya karon ang nag-coordinate sa ato ang 33 ka-daughter churches sa mga kabarangayan. So, salamat kayo. Siya ay mga ipadala na to kung mag-anniversary. So, bagong anniversary Libertad, anniversary dito sa Regla, sa mga kabarangayan, anniversary diri sa Nangapod, frontliner po ni siya mga igsoon. So, himayaw ng Ginoo sa kinabuhi sa itong igsoon si Pastor Manuel Sudyan. Manindog ta mga igsoon. Nag-iskot sa pagkabanhaw, yes. Kung wala pang babanhaw sa Ginoong Hesus, wala ta dire, amen? No? Pero nagsimba ta og Dios nga buhi, amen? Mo na nga nakabutong ta kinabuhi because naa siya sa atong kinabuhi, buhi siya. Ayaw kalimot nga maguban siya nato sa walay katapusan. Siya lamang ang angay kasaligan. Siya lamang ang angay natong saligan sa atong kinabuhi. Kay 24/7 kauban nato siya. Unsay imong pagkinahanglan karon? Unsay pagkinahanglan mo ugma? Si Jesus buhi ug masampit nato. Naara siya duol ra kay siya sa diyang sampito nato sa atong nga baba. Naa siya. Ang atong pagtuo, mao ni siya ang makahimo sa mga butang imposible mahimong posible atubangan sa Ginoo. Amen. Igsoon. Let's pray. God, salamat kaayo. Lord, nangangalagad mig buhi. Ikaw ang among kinabuhi, Ginoo. Ikaw ang naghatag namo ani nga kinabuhi. Kung wala pa ka nabanhaw, wala mi ani nga kinabuhi. Salamat kaayo sa imong paghatag sa imong kagalingon nga rika namo aron makabaton mi sa kinabuhi gikan kanimo. Lord, naidaghang pagkinahanglan akong mga igsoon. Kinahanglan, Ginoo. Ako kabalo pero kabalo ka unsay mga pagkinahanglan namo. Ni ami Lord, present me sa mong kaugalingon. Salamat Ginoo. Tungod kay naa ka, makasalig mi. Sabi pagkinahanglan na mo matagbo. Pagkinahanglan sa trabaho, pagkinahanglan sa Lord kan kalinaw sa panimalay, unsa man pagkinahanglan sa mo sampit mi. Naa ka kay mutubag ka. Salamat sa imong pasalig sa among makinabuhi. Salamat sa imong mga saad nga mahimong tinuod sa among kinabuhi. Salamat kay Lord, dalay kong kasulay katapusan. Hallelujah. Ang wa pa makailan nimo, makailanan nimo Ginoo. To kay nagpaila ka kung kinsa ka. Ikaw ang tinapay sa kinabuhi, ikaw ang pagkabanaw, ikaw ang kaluwasan, ikaw Ginoo ang tinubdan sa tanan. Salamat Lord, amo kang palakpakan o kusog karong gabiuna. Nipayon ka namo sa among palakpak, O Dios, dawata among palakpak, Lord. Woo! Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you kayo, God. Padayon kang magapamuhat sa matag usa ka namo. Samtang mubasa mi sa imong pulong, makingistorya ka namo. Salamat kay Lord. Samtang muawit mi Ginoo, mabati na mo imong presence, Lord. Tungod kay mauna mo pakigdugtong sa imong presensya. Salamat, we give you praise and glory in Jesus' name. Amen. Lingkod mo palihog, Igsoon.